Kana ganing magpatulog mo bata sa duyan, literal ra gyud tabyogon. Isa ka adlaw si mama manglaba of course, si papa gipatabyog pero wa pa gani kaabot sa 30 minutes ni mata na ang bata. Ngano kaha no? Si papa mas una pa ni hago kaysa sa bata. Cellphone sa pikas, kamot murag nag-school dili magtabyog. So sa sunod nga adlaw samtang natulog ang bata, si mama nagpina-live ni dagan sa labhanan. Naka 3/4 na ang iyang paglaba, kulang na lang ihalay pero ni mata na pud ang bata. Gusto niya magpakarga, automatic gikabiba, lipay kay si baby. Abi niya gihagwa siya pero si mama nagkayamukat sa banlaw og panghalay. Okay, sa duha ka sitwasyon makita nato nga bisan unsa ka busy sa panimalay, ang gugma sa ginikanan dili gyud mapugngan. Bisan kapoy ang tabyog, ang panghalay ug ang simple nga panahon sa imong ihatag sa bata makahatag og kalipay nga dili mabayaran sa usa ka or bisan unsa pa. Busa sa mga papa ug mama bisan sa gagmay nga butang ipakita ang imong gugma kay mao kini ang pinakadakong regalo sa imong anak.